Mag-istorya ta og Camotes Group of Islands. Hulagway sa white sand beaches ug crystal clear waters ang mosulod sa atong huna-huna. Apan ang maong isla sa lalawigan sa Subo, dili lang mga beach ang nindot bisitahon, kay aduna sab sila'y mga kuweba nga worth exploring pod. Adunay 8 ka mga kuweba ang Camotes, apan ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela mao ang pinakasikat ug gidayog yun. Unsa kay naa diri? Uban ko kay atong bisitahon ang Bukilat Cave nga usa sa mga tubag nganong enchanting ang Camotes. Matud sa mga taga-Tudela, gipanganlan ang Bukilat sunod sa nagbantay sa maong kuweba kaniadto. Aduna pa gani istorya nga gipuy-an kini sa mga residente ni adtong World War II. Og sukad niadto, daghan ang mga istorya nga adunay mga mystical creatures nga nagbantay sa maong hiyas. Sa dili pa ta mosulod, kinahanglan ta moagi sa usa ka ritual, diin pabarugon ang itlog nga naa sa plato. Gituuhan nga kung mubarog ang itlog, nagpasabot kini nga nisugot ang mga espiritu sa Bukilat nga mosulod ta. Aduna sa mga agta ug kapre nga nagbantay dinhi, apan ayaw kabalaka kay friendly ramani sila. Nag-face shield pa gani o aron sigurado gyud nga dili mataptan og COVID. Kaya sa amin ni mo rin pag bako si mo tustos nga naman kay shield. Panagsaan lang. Welcome to Bukilat Cave. Og sa atong pagsulod gyud musugat kanato ang stalactite nga kinahanglan natong suungon aron makita nato ang sulod. Aduna sa mga gwapa kaayo nga sirena nga nagpuyo og nagbantay sulod sa Bukilat. Tungod tingali ni sa ilang bugnaw og limpyo kaayo nga tubig sa sulod. Pure kaayo ang tubig dinhi nga nagikan sa natural spring. Gani adunay mga istorya nga therapeutic ug aduna kini healing properties. Tunga-tunga og ibabaw sa kuweba, mao ang dako kaayo nga buslot nga naghatag og kahayag sulod sa kuweba. Daw aperture sa camera sa kahitasan ang effect niini. Perfect for your Instagrammable pictures. Nagpabilin nga natural ang kuweba. Minimal lang gyud ang mga developments nga gibuhat sa palibot dinhi aron ma-maintain ang katahom sa maong lugar. O diba? Mystic og enchanting gyud ang maong lugar. Ayaw na mo pagduha-duha o bisitahan na ang maong hiyas gikan sa kahitasan. Alang sa balita sa Subo, kini si Paula Mendoza.